Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyang tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Call me Ivy. I'm 15 years old. Avid listener ko ninyo. Dili lang nako isulti ang kompleto na akong address diri sa Zamboanga del Norte kay maawaw ko. Punto medikal, behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kinaiya nga lisod masabtan. Ang kuno nako nga dili kit ko maayo nga anak. Kusog kong matubag-tubag sa akong mama. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga pangit. Kapoy yan yung cellphone niya. Uy, loading kayo. Napil din na ko sa akong gituwa da. Kung sama ka diha, Ivy. Di lang ka mukhaon. Magsige kag cellphone diha. What's a good ma? Say huwat. Pahuwat to ni mong grasya. Paagin na ning mama. Tagawtaw na sa day. Saan yung gisorte? Padungga ko ba? Pa, uy! Dire na. Kaon na. Ngano nang naong ni mo? Bugat man kain ng tubang sa grasya? Kaon ang ganit na. Masaba pag nga siya. Cha! Anong gisapot ka, oy? Ngano ka? Wa man unta kay buhat din, he. Da, kung cellphone, uy, lag kaayo. Nya kun, maingon sabta ninyo. Masab mo ikapalit. Kailangan sa man din mo cellphone. Nga nag-under pa magkana. Andar lagi, pero lagman kaayo. Kay mubo raman yung specs. Kung i-update po na to, dili ka update kay mag-no space na siya. Hay, wakok sabotan ng imong panulte diha, oy. Sana cellphone ni mo diha. Tarong ikaon diha, be. Iya pag timi-timi, kamanlodo niya ng grasya. Saon man na to pagkagana ni kaon bi nga bati man kay ning atong sudan. Unsa? Hoy, ako ba? Ganina na ko naminaw na nimong tubag-tubag ni Mama, ha, Ivy? Ikaw ba? Maugig ka? Imo lagi ng tubag-tubagon si Mama. Nagsalig naman sa gula siya, ma. Kaigo naman ka nga mag-uyon-uyon na iyang gusto. Muni uyon-uyon ni mo. Nga bati man gani kay ni sudan na to. Masa? Hoy, dili ko si Mama nga pwede ra nimong tubag-tubagon, ha? Unsa ka? Anak kag dato nga mangita kag laming nga sudan? Mo masanay sudan na mo. Wa may magreklamo lagi. Mas pinalabi ka man gani ni Mama. Kinamong mga igsoon mo. Pabinlan ka ganyang sudan bisan og nag-cellphone lang ka diha. Kapoy ba yan ninyo eh? Kaon na gani ko, daghan pagit kay magsaba din ha. Di na ko mukhaon mo eh. Oy! Ivy! Ayaw ribiya yung grasya, day. Tiwasa sa riday. Mayo gani mo kay naagi may bugas permi nga agon. Sudan ray problema ninyo sa inyo. Kami gani sa amo, bugas ug sudan jud nga among problema. Usahay gani, kaduhara mi makakaon sa usa ka adlaw. Pero ikaw, reklamador kaayo ka. Da, basta uy.
Sa puton jud ko basta dili mahatag sa akong mama ang akong gusto eh. Ug kung may gusto ko, dili ko gusto og tukay-tukayon. Gusto ko nga diha naadayon. Wow! Ikaw na ang anak na spoiled, Ivy. Spoiled ba, oy Roy? Kung spoiled pa, ihatagunta nilang tanan akong gusto. Pero dili man. Kinahanglan pa na akong magpasapot-sapot. Aron mahatagan lang ko sa akong gusto. Maong, di ko nila pinangga. Ivy. Ang polycystic ovary syndrome, isang problemang pangkalusugan ng mga kababaihan. Si Riza Esteves, Bata pa lang ko, maldita na gyud ko. Gusto kong maangkon dayon ang tanan akong gusto. Pero dili ko spoiled ha. Kay di man sad nila ihatag ni mama ang tanan akong gusto. Pero mas pinalabi ko nuko kaysa akong mga igsuon. Pero ambot tinuod ba? Kay di man tingali. Kay kinahanglan pa man akong hilakan ang akong pangayoon o sa ihatag. Pero dili gyud tanan. Unya, Ay, be, pandemic ba ya ron? Gidili nga mo gawas og bahay. Ayaw paggawas ha, kay basig dakpon ka. sus, kapoy ba na ilang lockdown? Uy, risuhon man tas atong kaugalingong bay. Paludi lang akong cellphone, mapi. Tanaw lang ko mga K-drama. Aron ko. Kanindot ka ako na ko ang bidaan ng akong gitanaw. Kakwapo sa kong leading man. Ay, kanindot ka ako mahitabo ni sa kong kinabuhi, no? Og parehas ni kagwapog ako mauyab o mabana. Ay, be, kung sama na tayo ay kananay. Mura nagsige naman lang kapasalida na imong cellphone. Sa paag yun mo maoy. Naguba na yun akong imagination da. Unsa? Asa na ba akong cellphone? Ay, kalakot ba yan ni? Ay, Stoy, unsa na sa kadiha? asas kuya ma. Gitaguan niya akong cellphone no. Yabag ka? Ano kung ako may mo pasangilan? Ay karon may nagsige gamit ang cellphone nimo. Ay, be, unsa man di ay ning cellphone nga naa sa taas sa imong syurak. Unsa ni? Ay, nalimot ra day ko nga diri na ako mabutang. Ay, Lo, unsa man taong kang bataa ka? Kabata pa nimo. 15 anyos ka pa gani, limtanon ka na. Mao na diha. Kay baba may ipangita, di man mata. hilom di ako yabi. Apil-apil pa dyan na siya, uy. Ang amag di ko magapil-apil. Nga pasangilan man ko nimo. Ing naghilom? Ikaw ha? Pakumutan ko kusbaba nimo. Stoy, ay! Mao, si kuya. Ay! Unsa man taong ka, oy? Ikaw pa'y nangaway sa imong maguwang, ikaw pa'y muhilak di ay, be. Hindi makalagot man kayo siya, be. Hilom, oy, kagamay na sinundan na imong gikalagutan, oy, ay, be. Ipa-check up na niyo doktor si IB Maoy. Basig may mental problem na. Asa? Wala mawa sa kong hunang gisulti sa akong maguwang. Matagmay mo sulti na ko o pati, dili na mawa sa akong huna-huna. Hinungdan nga feeling na ako, magka-anxiety na ko og depression. Masuko ko sa gagmayng hinungdan og maluya ko, kapoy akong lawas. Hibaw kong nasobrahan ra ang pagsukol-sukol nako sa akong mama. Apan, di man gid ako kapugngan ang akong kasuko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ning akong kinaiya nga dili man gid nako kapugngan nga makasukol ko sa akong mama, ilabi na og dili mahatag ang akong gusto. Ikaduhang pangutana, usahay mag-imagine ko sa mga butang nga gusto na ko mahitabo sa akong kinabuhi sa umaabot nga imposible na. Like, ibutang na ko akong kaugalingon nga mao'y bida sa K-drama nga akong gitanaw. Normal ra ba na? Ikatulong pangutana, 15 anyos pa lang ko. Apan, limtano na kaayo ko. Like, malimot ko asa gibutang ako mga butang o mga topics nga hisgutan. Dali na kay kong malimot. Naa na gid kahay diferensya na ako. Unsa man say tawag sa akong kalimtanon.
ikaw pa ito katapusan. Kung naamang ko'y mental problem, maayo ra ba ni bisag dili ko mokonsulta og psychiatrist o mag-take og tambal? Kay murag mahal man gyud ang magpatambal siguro ani uy. O kung need jud kong magpatambal, asa man ko moduol diri sa Zamboanga del Norte. Palihog tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ivy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical kay usa man ako ka medical doctor, psychological, behavioral ug emotional kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran re kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor o CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga some things break our heart but fix our vision. Dili magud ma-realize, di magud ma-gratified ng tanan natong mga gusto aning kinabuhi natay hangyo, dili man pud mosugot. Asin pagsunod mosugot na, dili lang mawa sa paglaom, no? Dili lang mo give up. So, ang atong magtatampo ko ng adlaw si Ivy, 15 years old. Bata pa kay ni si Ivy, no? Taga Zamboanga del Norte. Punto medikal ug behavioral ning problema ni Ivy. Pero sa dili pa na ko nito bago ning mga kuha ni Ivy, kining mga pangutanan ni Ivy, sabi ako mga kaila sa Zamboanga del Norte. Ay, may pagpaminaw ni PJ Obra ug ni Ma'am Lina Timtim diya sa Mambud, Liloy, Zamboanga del Norte. Dr. Ondo Go ug Michelle Go diya sa Liloy. Og si Doktora Nardisa Villamor Cabillo diya sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Di si Mr. Lloyd Vistil. Maayong pagpaminaw nyo diya, no? Yung mga doctors na kumakaila des Mindanao. Si Renato Jagan, Dr. Nikki Colina, si Dr. Arthur Sagin, Dr. Dundon Esteban Tinapay, mga taga Mindanao ni sila. Musta naman mo diya sa Mindanao. O si Robert Amistoso diya sa Zamboanga del Norte. Si Mr. Jake Flores, no? Mga taga Sarangani, Glan Sarangani, kumusta naman mo diya? O sa si Attorney Victoria Ababa, no? Kapamilya ni Kapitan Chris Ababa sa Cantawan, Naga City, Cebu, no? Naani si Attorney nagpuyo sa Suluk, Davao del Sur. Pwede mga taga Mindanao na Michelle Maligro sa Dipolog, o si Maribit Panelo, o si Merlita Bugtay, no? Diya sa Butuan City. Alright? So regards niyong tanan diya sa Mindanao. So, isa po ba dito ilain akong i-greet diya, no? Bago lang ba yung pagpaminaw diya ni Joel Boy Lambing diya sa Mabini, Bohol, o si Tony Gibbs diya sa Mandalom, Leyte. Okay? Ricardo Obra Castillon Lagcaw, ako ning second degree kasi ni nasa General Santos City, og si Nardisa Nanding Kuwaykung diya sa Ramos Fruit Vendors, suki na nako si Nardisa Narcisa sa mga akong gusto ng mga prutas, no? Pero may gina siya maminaw every time mo palit ko diya sa iyang tindahan diya sa Ramos Fruit Vendors Association, naka DYHP gini siya permi, no? So thank you very much sa makanonayan ng pagpaminaw. So going back to the sender nga si Ivy, taga Zamboanga del Norte, punto behavioral ug medical ni. Iyang mga pungutan na nganog kunong di niya mapugan makasukol kuno siya sa iyang mama, no? Nya mag-imagine siya nga
dasyas bida kang mga drama-drama. Ano yung mga kinaiya ni Ivy nga gusto niyang matubag nako, no? Ako lang ning ay summarize mas nabati ito sa drama, di na kaisa makamemorize. Mubo kay ang memory. Ngayon bag kuno siya magpakonsulta og psychiatrist, no? Kumo na atong nabati kini sa drama sa problema ni IB. So kananya musukol og mama ana mo tinamupalo sa mga balaod sa panimalay. Naani sa mong pagtuon sa psychology ug psychiatry, no? Sa again na usaman ko ka psychiatrist murag ako kining linya, no? So kining gitawag na to og conduct disorder, ha? Ang conduct disorder usually magsugod ni siya mga 10 anyos. Yung mo persist ganini magsige pagigihapon ning mayon aning problema. Moabot na ang usa ka bata og 18, si IB 15 pa man no. Moabot na ni 18 mo na nang gitawag na mo og antisocial disorder. So kini mga antisocials mo ning mga tao nga di gyud mo follow og unsa may angay nga i-follow sa mga grupo-grupo sa panimalay di gyud mo kwan. So usa ni siya ka emotional problem or behavioral problem. So manay problema ni Ivy. Dili mo patuo sa mga inunta unsa may iingon nga maoy angay nga buhaton nga usahay mo lagi di na mo respeto sa kwan nga mga elders. Okay. So ako magsugod ni siya sa pagkabatanon pa, no? Adolescent onset na apon ni siya. No? So, naamo kitay gitawag og acceptable norms sa atong society. Kung dili na ka musubay anang acceptable nga inunta kasagaran nga buhaton sa mga bata nga parehan mag-edad, may problema. So maka-cause og problema kay musupak man ka sa kadaghana, no? Magsigig ka ng sapot-sapot, di na mo respeto sa ginikanan sa mao ning problema ni Ivy. Sa mga teachers tubag-tubag na, no? Or sa mga higala or uban pang mga medyo edad-edara na diha silang lugar. Kumo ni atong bantayan, no? In some cases, although not all the time, kini may yung problema IB, no? Sa mong pagtuon sa psychology ug psychiatry, associated ni siya og ADHD. Unsa man ang ADHD? Mao na yung mga usa sa mga developmental problem sa mga bata. Ang kitawag ng ADHD og attention deficit hyperactivity disorder. Mag-ignore na siya ang iyang rights, feeling. Dili niya masabot bitaw ang unsa ba pud gibati sa tao nga iyang tawanin niya girespeto. So, unsa may mga hinungdan ani? Posible nga naanay siya inunta mga kadlukan nga panghitabo sa bata pa, I do not know sa imong IB ug na ba kay mga traumatic experiences ang mga sa inyong palibot diya sa Zamboanga del Norte, basig sa school, basig na kay mga traumatic experiences o sa inyo bang palibot diya sa Zamboanga del Norte, napo ni siya mga biological reason nga maka-cause og alteration sa levels of neurotransmitters sa atong utok, no? Or ngadto sa mga bata nga naagay direct brain injury due to trauma or sa mandiya, no? So ang lahi po ni siya sa kanang gitawag na to autistic bitaw. Ang mga autistic, ang mga autistic naani sila trouble in socializing tungod lagi kay naay developmental problem. So di kayo mag-socialize. Pero di man gani imong problema IB, kang imong problema kay di ka memorya o niya kanang mag-imagine ka unang bida ka o niya di na ka mo respeto sa imong mama, no? So ang pagkahimuon ani sa mga parents na minaw na to karon, no? Ngadto sa manaot nga naminaw ang parents nimo IB diya sa Zamboanga del Norte nga imo gini siyang ikaw mama ug sir, no? Kinahanglan mo spend mo a little more time with Ivy o banding-banding ug pananglitan gani og imo siyang ipanis. Kinahanglan nimo pupud siyang pasabton nganong imo siyang ipanis anang nag-misbehave, no? So stay ko lang na kinahanglan nga klaro ang mga balaod sa panimalay. Example, namugi usahay nga maglibog po ng bata po ba? Maglibog si Ivy, usapay tumanon ako.
Si Papa ba, si Mama ba, o si Lula. Maingon din ang amahan nga, kanang, dili ka pwede nga mulakaw gabi. Kabati ang Lula ni Ivy, masigning ingon pong Lula Ivy, uy, sige na lang good, pwede ra mulakaw. So maglibog ang balay, tuhuan ako si Papa o si Lula. So may kinang klaro ang balaod diha sa inyong panimalay. Unya, kinanglan sa mga parents, kinanglan may bawaan niyo ang kinaiya or pattern or behavior sa mga bata. No? Sa among pagtuon, especially sa akong field of psychiatry, amo nilang tagaan og mga tambal. So sa mga tambal nga mong ihatag ng mga bata nga na aning problema. Most of the time amo nilang tagaan og mga mood stabilizers. Ha? May mga lithium, mga anti-epileptic mga medications like mga Dipacot, mga Dipacaine, mga neuroleptic medications like olanzapine or mga antidepressants like mga escitalopram, no? So mao na akong ipanghatag sa akong mga pasyente nga na mga conduct disorder. So ako isugyot nimo IB no sa Zamboanga del Norte. I do not know kung unsa kalayo ng inyo sa Zamboanga City. I'm sure in Zamboanga City na ay mga practicing psychiatrists diya, no? Daghan na sila dyan sa Zamboanga City. So, mudo lang mo, na lang, i-refer ko, doktora ni Dr. Obra sa RMN. Kaya mo ay nung problema. So, most likely, risitahan ka, anong kumbalikon, mga mood stabilizers, mga anti-epileptic. Kaya mga anti-epileptic, effective po niya sa mood problem, no? Especially mga bipolars, no? Mga neuroleptic medication and antidepressants, no? Ikasubo na ko pag-ingon na maglisod yung kagpalitan ni IB sa mga butika sa inyo o wala kay resita, no? Kay kinahanglan yung resita ng mga tambala. Alright, so now nakasabot ka sa akong speaker ni mo IB sa imong tungod sa imong problema. Ayo nagsukol-sukol sa imong papa o mama, honor thy father and thy mother, ha? Dili magsukol-sukol. O dili lang sa father o mother kundi to the other members of the family, especially mga elders, no? Kay mao man ginatong kinaya mo amen, dili kay magtubag-tubag, ha? Kay ang kanang mga bata nga disrespectful, permi ginang makasambahan sa teacher sa eskwelahan, no? Di pwede na yun na nga dili ka mo respeto sa uban nga mga tao. Alright, so ngadto sa libuan, millions nga naminaw na itong programa karong adlaw, kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, moingon nga thank you very much sa inyong magkanunayang pagpaminaw sa itong mga RMN program. Nagpabilin kitang taas og rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.